La! Wa ka kabati sa linog? Naglinog day. Naglinog. Kusog. Kusog kayo. Kung nalatugan ka to, Say, nalatugan. patay. Kung matagyak ni, bota ta ang naong. Tagak, say, tagak. Kusog ang linog gani apit mga nitumbang pustira. Unya. Sige, pil-pil. Wa na po kakabantay, kaya upog na po ka. Wala, maglinog, naglinog day. Kaya may mangutana daw ko. Binuang. Bre, naglinog. Nagkainom ang gud ko kay naman nagata. Ano man ang lakas, tama. Unsa? Lakas pa, lakas pa, lakas pa. Tama. Pesta ito, ganyan mo. Paninuro na. Lakas, tama. La pertig yung kusugal la, wa ka bantay la. Okay, balok ko sa bitaw. Ikaw na hibalo ka. Oh, nagan mi mitanan 6.1. Ano pa ikin? Dira sa gawas. Na ikaw na imang ka maaptig linog pod. Sa basketballan, patunga may isa ko. Na ibalo ka. Oo. Pag sandig-sandig, mga nako kay. Tinga mo ko bay, abi na kugulan. Uyog naman kalik. Dagan ta ko. Kaya nang tanan daw, ugan ka sa poste ba? Kaya ito amang ka dito pirmi sa basketballan. Nabray madat og sa basketballan. Buwag wag maanas dahil ng kuan. Ang linog no, ako di ko kumadok og bagyo. Ang ako kadukan linog kay maabot ang linog og media ora. Undod na ta dito kay kani atong gipuy-an tubig sa ilawom. Undod kay mulaki man yuta, undod yuta tanan. May ako kadukan og maabot og media ora ang linog ay wala na. Tapos silbi, mulaki na yuta. Undod na. Dagan day. Sa man pagkadagan, Dagan day. imong yung katarungan dagan. Yung bagong tinukod dagan. Asa may sarang ginuog ikaw. Dagan day. Di kong dagan. Lumawak. Ay gani, wa ka na agtanog usdak ni balay. Ni aday ko diri sa balay. Kung, Diri di ako pagdinog wa man. Ah, di ka la. kung magmotor mo, mabangga mo, magkisi-kisi man mo drive. Sa video kay dito ka magtindi. Ay ay. Sobra ka na kog inom. Video kay sobrang inom. Sauce! Awa ko na yung mata, muram ginag talikitiki. Napay bang marot? Kung ito lang na ko na imo inom sa ana ba duha ka ani ba. Napay ilong na, murag rabbit ba? Eh, kudala. Sa naman yan, natuog naman. Saya tulog. Ikaw ra may ako gipaabot. Jamming. Lakatulak ang likod labi. Ang kong katol, gani na ako lobot. Na ay uso-uso karon, uso daw karon kana diri mo sakit ani karon nga. Lang, ang, Mga butoy-butoy, la, ang, bagid na. lang, palahubog daw la kay. Dakpon daw pulis. Ama pulis ka ako pusilon. Dakpon daw, naday kay pulis. Naday kay armas. Walang kamusayon. Yay! Mga ka kabalong buhat og pintik. Pusilon, ta kay no karon na. Amay pusil mo. Ahoy! Itog anday na ako nimo. Na oy. Ako artista, magpalit jud ko pusil. Artista na mga nika, tapos dalo ay ka. Ano na ko nimo? Oh, inapabuti ng imo ulo kay di ba? Kiri ka. Pilay ako ng pusil kay Imposible. Palit na ko kang yun. Imposible. Eh, tinuod na. Aman. Pakita na ako aron kawato ni mo musil ka manguha mo dito damang. Imo dalon. Binuang. Wala yung pagmusil may tao. Da. Tao. Ang ani kan ako pusilon. Ana diya mo ako igon pagpusil. Sa ni ay. Atol ba katong likod? Pagon bata? Ibag-id ba, ibag-id. Naku, ani magwait la oy. Mura man kag mga negro. Saway-saway pa ni mo rag kingkoy. Kingkoy kanang. Correct ko kay nagpay mataw. Murag white rabbit ba? Ano? Gibaw ka na ni mo ang kuan. Awa. Tamo ka, di ba? Kanang imong matag di nga mga kamras ko na hinuon na. Sus! Ginoo. Unsay Ginoo? Sa Ginoo. Unsa, unsa? Sos, unsay sos? Sus? Sus, somay. Buto-buto ka kanako karon na. Sige daw, buto-buto daw. Oh, di ba kayo kakabot? Sige! Wait na yun. Eh, di ba? Kabangon lang ko karon. Yay, bangon! Kusgay na gula! Unsay kotgan? Di na ko para sa una. Unsay kotgan? Patyon ta ka karon. Patyon ta ka. Ay, petro kun ta ka. Na. Di ka po. Ingon ka nga kanang kotgan ka. Sa una. Karon sa pa imo ka Sa una. kusog. Kaya ba ko ni mga karon dili na. Na unya unsa man to Kay ko manood man ka. Kay manood Mapitlok man ta ka. gan, mapitlok ta ka. Ano, wala na jud ka, patay na jud ka. Basin boret. Di na ka kabuhi oh. Isa ka pagwaklit. Isa ka pagwaklit ta ka. Surrender dili. Kay kumuto na kon itlog, surrender. Dili. Dili ka mo surrender. Itlog ka na ako kanon. Yeah. Surrender. Dili. Di gyapon surrender. Isog ka. Ayaw wala tinda ka sinaw. Isog ka, bangunan ta ka. Bangunan ta ka, petlok, petlok ay matuman. Wife itlog. Ha? Di ka kabuhi. Minsan di makabuhi. One, two. One, two, three. One, two, three. Itlog ang kumuto na ako. One, two, three. Three. Patay ka karon. Ayaw na magsukol-sukol kay. Tigulang ako. Mayo ka musukol ka. Ang iutin, ang itlog. Okay. Kaya na eh, Prinslet, patay ka karon ka. Di ka makabuhi. Maingo ka, kusgan ka. Ay, bangon ko. One, two, three. Bangon ko. Bangon! Bangon, Wijing! Di mo sukol, di mo sukol. Di yun, di mo surrender. Giyaw. Giyawin na ka na. Di mo surrender ka, dili. Dili ka on. Dili. Surrender ka dili. Ikaw ang mo surrender, ug di ka mo surrender. Ayaw pagkingalan, di ka mo surrender. Uy. Di. One, two, uno, dos. Tres, uno, dos. Asa gud kang kusog na ko eh. Kapasaan man gano ko isa ko nga sako nga bukay. Bugas ikaw pa. One, two. One, two. One, two. One, two. Kani, ang tiil mo ako bilang karon kag itlog mo ako tuyo. Moingo ka dili ni baliskat. Be, Bakit ka na ako eh. Surrender dili. Ut, patay ka dito karon. Surrender. Ah, wala kay. Kay no. Nagkumuta na ba ito? Di surrender. Kay og di mo surrender ba na nagtigbak. Hoy. Sa imong sudan na. Buhat, ginamos. Sangay. Kang pobre man. Ayaw. Dato deka. Dato nimo. Sudan-sudan og ginamos. Ako pwede na ako niya. Sa laman na la, hubugan na ni mugnaong la oy. Ang gani no, mura pa mo. To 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 to. Ah, karig inom la. Medyo lang. Na nagbijoke-bijoke na wak. Boring-boring na guro ni. Kanta nag Paracos. Grabe lola, may nana ni Lola, bakit sige na maglaag? Unta! Unta! Nana kayo siya, kasi sige na kaglaglag. Ate ko juga loy. Ikaw na wak. Kung kon, Ikaw na. Palit raw kanton ron, basta matagal ako niyang pe. Oy. Ibinuang. Sa mga eh, ginamos. Mura mo nagkinaraan. Sa kinaraan. Dugay na kayo na lang. Di na masikat ng ginamos. Sige, sige. Ah, napaisip ko na nagtulo na. Trapuhi, trapuhi po na. Gas Sige na po na. na eh. La, masabay ko Santo Tomas labi. Da! Sabay ko Santo Tomas. Sasabay ko sa Tomas. Ano ba? Kasi matog Santo Tomas wak. Mag-baseball, Unya. mag-softball sila. Softball. Babae ba yun? Sabay ka. Sabay ako la. Sabay. Way kwartahay. Ah! Sige, babae. Balot, gaya po tagalawans. Pila? 100. La? 100. 100? Oh, dua may kadlaw. 100? 100 la? Oh, Oh. Uban. La, hinubog ni wak. Inubog, pirabot agong na. 100? Oh, Oh, lagi 100. Hatagan ka dayon karon. Ayaw. Sabado ra. Mura nang 100 dito sa Santo Tomas. Oh, gilang. Binuang. Ibutang na dito na hurot ng puning mga balikit marababas kaya. Nya, busog na ka? Busog na, nga naman eh. Unsa naman na imong giabrihan? Tubig. Nga na imong kagkan mabuak na para man na bawnanan, nga na mailong ka man anang tubig na diha sa kuan. Botilya pa ni. Mabuak na! Alam na nga buak. Mapay mata na. Pichik ka karon unsay nga no mabuak man ikaw magpalitan na. Murang akin check lang. Sige. Patay tayo nung karon gabi una na. Sa taga itagalawan sa. Sa Pagpatiw ta ka. Tomas. 100 gani. 150. Dugod na kadlaw. Inusuwag na sa duli na ko kaya og dili ka mo kan 100 ayaw na pag-uban. Ginala. Ningon kag 100, 150 na sad. Ugma na 200 na na. Matug mo. Ay pagkalabusog nila pero ako gutom ko. Ani man ka mo kaon na may kanon buwad og ginamos ako busog na ko ana. Ah, sa manaloy. Di kamo kay di man mo mga unana. Aw. Murang tag bata na. Unsa? Murang tag bata na. Kaon man gani ko buwad ginamos busog na ko ana minom kog tubig ah. Ginamos ka na nako. Kamo kay di man bitsinan ang ginamos sukaan. Ah, napay ginamos pa. Aurin nako. Napay ginamos na balik-balik man. Mao gani ako jud ang pamahaw ginamot paniudto ginamot buhi na ko Buntag, ana. buntag, balik. Ayaw na mo. O mao nang inyo ana, ayaw na mo pagkuan kay ako buhi na ko ana. Lapo ng kanang kung saan yung kanang kamunggay, lapuhan na nako subakan ako bitsin asin higop kamunggay, buhi na ko ana, maora na. Kamo kay di man mabuhi ah. Ijahay ta ka na amoy mga kwarta hala pamalit mo og maayong sudan kay ako di man ko ganahan pud maayong sudan. Wa ko na anad Atik mo la. tigbak. Pero na kanton, kaon lagi ka. Igo na ba ako may nga na kanton mga kanton wa gud ko na anad mga kanton mga kwarta wala. Lalawan sila. Sa unsa? Ah, dula ba? Asa? Baseball. Di indapit. Santo Tomas. Unya makapalit ka ta nagbugas kay tagaan ta ka og kay mo kanang atong bugas ana oh. Wa pa gani kalaban. Practice ra ba? Practice mo dahil pila may kinahanglan. 100. Ang tagaan. 200. 150. Buang mo siguro ka mahatag og 100 ayaw pag uswag-uswag. Kay maglagot pa ana. 110. 120. Ano la? Buta ka la. 100 ako. Daing ka 100 ag- okay na ko uswag na sad na wala na tanan. Mara mo og kuan. Napainaw na nagbalak ay. Na, ay, kunot. Ihubas dong dagat sa Mako la na makwit tanan sila. Tungod sa linog. Tinuod. Na pagkuan ana pag subwak ana tidal wave. Dinamik tidal wave gani. Tsunami na la. Ubas na. Ihubas daw ang tubig niya. Mato na makwit daw tanan dito. Wala labi. Pag gani kay mamakwit ana inugaw mo ba tanan ini kana kusog kayo jud na. Tidal wave gani. So na la. Kaya mura kanang mura nagkuan niya kanang mura bangal bitaw dagat yan. Ini ko ana ana ba hinigambak ba ana kusog kayo ang tubig inigampak ana kalit lang dako ang dagat ba. Eh, di Kit ba? man kayo. Purata man ang tanimog na unsa ra ka o. Naubos pud na way ka tol. Unsa? Dios. Musulti ka ba? Musulti ka sa dapit anak. Nayara. Ima igwa. Kana ako dyan na dangkaton dyan eh. Agoy, pis. Dara sa likod. Kagdiri! Dili na lagi. Dili na wala lagi. Nahila, grabe ba ka? Nga naman, ang maabot mo nimo ng imong kuto-kuto nga no maari ka pa man, imong ka mag... Hawa ba? Ayaw ko binuangi. Ay para di ka na ako mabokbok. Na mo tsunami na la. Basta mo bas. Sige, rami. Muda ko ng tubig. Dako eh. Pagtaob, anak, banda dyan saman og asa dapit maabot, mas eskwelahan. Og asa dapit. Imposible. Na, imposible ka. Managod ko paglubong sa ako, Papa. Nagkuan. Nilap, mamit. Sa? Paglubong sa ako, Papa, kay nagkuan man, dynamic. Oh. Kaya, isa pa nga lang, ala. Tsunami. Dynamic. Tsunami. Oo, oh, nilubong, abot sa Dynamic. eskwelahan, abot sa eskwelahan ang kuan, dynamic. Tsunami. Tsunami, tsunami. Tsunami. Sa isda. May Murag tinubi gurami. na, human ako sa pagbagyo sa paglubong sa akong papa mo ay pagdala sa mentira mo ay pag bandla sa kandagat. Mga katiktik, magamping tatanan. Magampo ta sa Ginoo mga katiktik kay karon. Kuan na siguro ta katalagman gi ko sulayan na ta sa Ginoo ba. Magampo jud ta, mga katiktik. Ayaw magsundog-sundog ni Winding na palaubog. Unsa? Ayaw magsundog ni Winding na palaubog. Kaya mo sundog-sundog ka ako nga di masugo, kang tapulan kayo. Ni Bumba, mangani ko. Mara ni mo trabaho isa ka pabombahan, mara mo trabaho na lain. Oh, ulan eh, Sik wala man lang. ang imo kang kuto-kutohon ta ka, sik man jud ang imo Dugo. gulay mo guwa sa imong ilong. Gulay. Mga katiktik, marot ang among vlog, inaot ka nilingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye. Bye-bye.